Pila ka dekada nga nanarbaho ang akong anak sa Canada para makapundar og makahawas sa kalisod. Pero dihang nahayahay na, gipalayas namin niya sa iyahang papa. Maayong adlaw kanimo DJ Sam og ingon man sa imuhang mga suking tigtanaw ning imong programa. Usapod ko sa malingaw ni ining imong mga istorya dinhi DJ Sam. Maunang naaghat sad ko sa pagpadaning akong problema karon. Tawagan na lang di ay ko ninyo sa pangalang Nanay Sylvia. 73 anyos na ko DJ Sam. Taga dinhi lang sa Mindanao. Siyam kabuo ka nga akong mga anak DJ Sam. Gitaguyo jud na ako na silang tanan, katimbang ang akong bana. Tinuod yun nga lisod ang among kahimtang kaniadto. Tungod kay 38 anyos pa lang ang akong bana, na stroke siya DJ Sam, ug tungod ana wa siya makapadayon pa sa iyang trabaho. Ako na lang ang gisandigan sa among pamilya. Mauna pilitan ko DJ Sam nga musugot na lang sa offer sa akong igsuon. Nga paeskwelahon lagi daw nga akong panganay ug ikaduha nga anak, ug dito daw magtrabaho sa ilaha. Isip working student DJ Sam. Medyo tubig-tubigan ang akong manghod, kay naminyo man siya og siman. Tapos, duha ra sabang iya mga anak DJ Sam. Gatabang-tabang na lang ang akong mga anak nga duha sa ilang panimalay ug ingon man sa ilang gamayng negosyo DJ Sam nga sari-sari store dito sa Palengke. Retired teacher ko. Pila ra pud taon sweldo nako isip maestra. Siyam kabuo ka nga akong mga anak. Ugwa ko magdahom DJ Sam, nga ang pagpalayo di ay sa akong kamagwangang anak, mamahimong mitsa sa iyahang laom nga kahiubos nga ri sa amua. 5 ra nga akong mga anak DJ Sam nga nakalampos, tungod kay nangaminyo man dayon sila. Nabuntisan nga wa pamahuman sa college, ug ang uban wa makaanto sa kalisod kay pitos man gyud kaayo ang among kahimtang. Ang akong panganay DJ Sam, tawgo na lang nato siya sa pangalang Alma. Nakahuman yun siya sa iyang kurso. Nakabaton og maayong kinabuhi kumpara sa iyang mga igsuon. Na ako'y duha ka maestra DJ Sam nga mga anak, ug sila tanan, doon na po sila mga trabaho. Pero lahi ra gyud DJ Sam katong nakahuman gyud unta sila. 20 years ago, gi-reach out ko sa akong anak nga si Alma. Ana pa siya, gusto daw niya nga ayuson ang among nga panimalay. Naamang good miyuta DJ Sam nga 200 square meters kapin. Gipamana pa na intawon sa akong mga ginikanan. Ug mao pud na ang gitukuran og gamay nga panimalay namo. Diri na taw ang among nga tanang mga anak DJ Sam. Maong malipayon gyud intawon ko DJ Sam nga nakahuna-huna ang akong panganay nga anak nga ayuson gyud intawon niya. Kay kining balaya ni kining yutaan ni, puno intaw ni sa memories. Kinsa ba ang ginikanan nga wa mangandoy ug maayong panimalay? Mangandoy nga mulambo ang kinabuhi. Makatilaw lang man og maayong kinabuhi una mi mamatay sa akong bana. Malipayon kaayo mi sa akong partner DJ Sam ni adto nga time nga nagpropose ang akong anak ni Ana. Ingon man usab ang iyang mga igsuon. May na lang daw na itapukanan. Pasalamat sila nga nakahuna-huna ang ilang ate ni Ana. Akong bana ni adto nga time ni arang-arang na pod og anam-anam nga naka-recover gikan sa iyang pagka-stroke. Tuod man, ipadalhan ko ni Alma og kwarta. Buwan-buwan DJ Sam. Dinagko gyud na kay para sa panimalay nga iyahang ipatukod. Akong tulo ka mga anak DJ Sam nga lalaki, mitabang intawon sa pagtukod sa balay para matarong jud ug para po daw makatipid ang ilang maguwang. Imbis nga mukuha og lain, sila na lang. Dugang na lang og duha ka mason DJ Sam og panday. Akong bana ga-assist pud siya kay naman pud siya kahibaw DJ Sam sa pagpanday-panday og panimalay. Ang kwarta nga ginapada sa akong anak nga si Alma, sinop jud kay namo DJ Sam. Kay gahatag yun big mga resibo sa iyaha. Sama na po sa iyang ginademand sa mua. Kung sumahon, mga kapin milyon jud siguro ang iyang nagasto sa panimalay.
Mga materyales lang na DJ Sam ug panweldo pod sa mga trabahante. Dos andanas ang among balay ug nindot gyud kaayong tan-awon. Dako DJ Sam, kay gisunod man gyud ang iyang gusto nga design. Dako usab nga butang nga nanabang ang iyang mga igsuon kay nakatipid siya sa manpower. Sabado ug Domingo DJ Sam, ginagugol jud na sa akong mga anak nga mga lalaki kay para mutabang sa pagpanindot sa balay. Why sweldo na ha? Kaon lang nila paniudto ang gasto sa ako ang anak nga si Alma. Human sa panimalay, nagpatukod pud siya gamay nga convenience store dinhi pod sa among lugar DJ Sam. Gitabangan gihapon na sa iyang mga igsuon kay aron makatipid lagi siya. 2 ka tuig ang milabay, niuli siya dinhi sa amo DJ Sam. Suko kaayo siya. Kay perti daw namo mga damaka sa iyang amahan. Dugangan pa nga doon na pud ko'y tulo ka mga apo nga naa dinhi sa panimalay nagpuyo. Nagskwela sila DJ Sam high school ug elementary. Kay aron lagi nga makabantay-bantay pud namong duha ka mga tiguwang. Naami makauban DJ Sam. Pero suko kaayo siya. Kay di daw bahay ampunan ang iyahang balay. Wa na ko nagipaabot sa mga ginikanan aning mga bataa DJ Sam. Kay di ko gusto nga laino nila pagsabot sa iyang mga igsuon. Basin magkagulo lang sila DJ Sam. Dili ko gusto nga mahitabo na sa akong mga anak. Akong mga anak DJ Sam ang gagasto sa akong mga apo nga naa diri sa amua. Ang ilaha lang man jud nga doon nami kauban na sa ilahang papa. Pero nagyaw-yaw ang akong anak nga si Alma. Kay di daw siya gusto nga tambayan ang iyang balay sa iyang mga igsuon o kaparyantihan. Gibaharan ko niya DJ Sam, bantay lang daw ko kung makabalita pa daw siya nga naa pa daw nag-star diri sa amua. Kay naalagi daw siya ginabayran nga nagmanmana sa amua DJ Sam. Kay bawo mo DJ Sam? Wa, gyud ni nagatunol ang among anak nga si Alma namo. Bisan ginagmay, sukad-sukad gyud intawon para sa among mga panginahanglanon. Kanang tanan na ginapadaan niya para na sa iyang mga projects. Ug wa gyud namo na ginahilabtan kay kahibaw nami sa iyang batasan. Kung way resibo o makulang lang man, makatapal intawon mi sa iyang amahan DJ Sam. Pila ra baya pod intawon ang among pensyon sa ilang amahan. Sakto-sakto ra pod sa among pang-inadlaw-adlaw. Malipay na lang gani mig naay mutunol namo nga mga anak DJ Sam. Nilakaw siya balik pa Canada. Pero gakinto gyud mi DJ Sam. Iya pod ning giingnan nga wa daw siya pakialam sa amoa. Iya pa ming gibuy-buy. Nagpagawas pa siyang istorya sa amoa DJ Sam. Hayahay daw kaayo mi. Siya daw ang nagsaing, iba daw ang gustong kumain. Kami ang iyang buot pasabot DJ Sam. Siya ang naningkamot, kami ang gustong muani. Dili ingon ana ang among buot pasabot DJ Sam. Kay kung kaibaw pa lang mi nga ingon ana di ay ang iyahang taras, mas maayong wa na lang mimisugot sa iyang offer kaniadto. Pero ning ulahi DJ Sam, ambot kung unsay chismis nga iyang nadawat. Iyahaman ming gitawagan ni papa niya nga muuli na daw siya sunod tuig o gusto niya nga mamahawa na daw mi sa iyang panimalay DJ Sam. Kay mga hugawan lagi daw mi. Wa ko masayod kung unsay problema sa akong anak. Hugawan? Wa man mi maghinugawan. Gapang limpyo man ang akong mga apo DJ Sam matag adlaw. Gusto sab niya papahuwaon ang akong mga apo. Pero magunsa na lang mi sa iyang amahan. Tiguwang na pod mi DJ Sam. Usahay gani, dili na namo kaya ang mga lihukon. DJ Sam, papahawaon na daw mi niya apan naglibog ko. Kung asa na lang man mi. Dili pod ko gusto gubot. Anak gihapon ako siya. Pero makatarungan ba ang iyang gusto sa amoa? DJ Sam, wa gyud ni makaabot sa iyang mga igsuon. Tungod kay mahadlok pod ko nga mo share sa akong ubang mga anak. Basin unya magkagulo lang ang among pamilya. Unsa may buhaton nako. Tambagi daw mi ninyo sa akong bana DJ Sam ug mga viewers. Imong sender, Nanay Sylvia.